Diyan guys, niabot na mi diri sa Argao. Manang ipangluto, wala na mi pansit ug adobo. So mga unta guys, diya salamat day kadto ni Ma'am Baldi. Diya kanais kadto gidahang plato guys. Gumamila nga pink ug yellow na ah. Kuna pud ni ug hangbana guys diya kay ready na mi hala sandwich unta. Naka-ready na kamuhang mga tanumay. Diya guys si Nicole mo larga pud. Matupod siya og dumagiti kay klase pud ni diya. Nagpag-amping na ka. Amping ha. Luya lagi ka. Wala. Ha? Medyo buwan ba dyan sa mga kuspuan, ha? Uy! Uy, lagi! Ay, nagkabukuan. Ay, yung naato kay mapituhan ng imong pagkuan. Bismillah. Laban lang. Hindi na babay. Yung gatang pamidarin kuan. Kay gatang pamidarin, dya. Nadugay mi alas 8 na kay nagluto pa ko og kuan. Sa daanan na mo dito. Kay gipaluto man pud mi sa ni ma'am para kuno kano na mo dito guys dadto siya naghuwat niya kami dari pud bispikas kasakay nas Nicole murag ludon ka tutog na siya jud sa man di makuno sa absent kay kuan kasi mauwahin ako yung siya ma-leave behind kuno ito guys kanang laban lang gyapon mi guys bisag naibagjo dari signal number 1 padadon mi kay nakapagluto na magugugsudan. Diya sayang ka gasto ba diya. Dili mo padadon og ngadto sa Argao. So laban nami kay agahapon katawag ron nga mag-deliver og suwil sa Sibunga kuno ko sa guno pagkatuguan. So laban lang mi, ampo lang. Tang tanan kay naibagjo lagi kuno pero padadon gihapon mi sa mohang kuan guys kay naka-schedule naman ni namo ning among trabaho. So salamat pagkado sa opportunity nga gihatag bahalag bagjo guys. Sugod gihapon mi. Salig lang tas Ginoo guys, diya naka-ready na mi kamo mga tanom. Diya guys, nakasakay ra jud mi. Diya sakto siguro guys makaabot mi dito mga alas 9 kapin. So bahalag uwan guys, maligo na lang siguro mi diyan ni mananom. So, salamat ay kadto ni Ma'am Baldi. Diya guys, diyan na dari guys. So naghuwat mi ni katunay nag-deliver sa suwil og kaang. Diyan na po ko'y order nga tanom guys kay madyo lang po nga malipay ag si ma'am nga may mga nice kadong mga tanom ba diya. Nagang bana guys nagdas mga pagkaon namang baon. Diya gahuwat lagi minidya dari guys kay naman to'y daang sakyanan. Mo ni sa guys oh. Mo ni sa guys kanang ikaw lagi. Wala to aning una si Ja. Amo ni magiingon nga kanis ha. Mo gari. Ay nanay bibi di ay. Lubi. To aning una si Ja to naglakaw. Ay naglakaw sila. Kay adto sa nag-iya sa suwil ug kanang kaang so mga ganahan ug mga kaang nga nice kado mo ni tagiza diya bata diya. Ika tagiza? Ikaw may tagiza sa kaang? No, tagiza. Richard ta. Nay kanang naikot na. Bagjo. Bagjo. Gusto di kuwan sa inyo sa bunga? Okay. Galisan. So di sa uwan guys na karon dari murag taligsik-taligsik. Guys, diyan na mi sa bahay ni ma'am. So mo niya mong tamnan guys ug mga tanom. Jawa pa day matri mag mga ubang tanom. Sus na pa dyan manawag na mga tumitsyoda. Di ko isus idili. Ang yuta, wala yuta day. Ang panakaanga. Lagi tang tangon ligo na. Oo. Wala yuta day. Ayo. Sir Tony. Nya kani mo akong landscape kana na ah. Mga snake plant ka gagmay akong ibuta.
So guys, mo niya ang i-landscape sa hang makaya. Kay uwan lagi. Okay, ni una man. So mo ni garden ni ma'am. Diyan mo ning adjuhon karon. Bahalag uwan. Diyan na. Oh, dali ra ni. Dili ta kasab anday. Giabri lagi ko niyang git. Ay piskot man po ka. Nagtatanay naman mi. Tuyawan ko nimo nanulod ta dinhi di ba dami ta matrespassing ani. Diyan hini-hini naog pala kay akong Right, ang abono jud niya. may tagija sa mga kisig mga ganahan og mga kaang. Diyan gipang naog na nila guys agkuan. Suwil. Lagi. Mo lagi na ija ipa kuan di pa ayo niya. Hindi tintalan po ganan jud siya white dad. White lagi iyo ha. Kani. Murag sobra naman ni sas ka dako wala naman ni sa nas. Man gud siya dai. Tangtango na lang siguro na ang inon siya. Kani si Jamo ni bagay sa imuhang Init. sa init nga dares git dapit. Pero ato na sa kaan square dai. Diya kay nahudtan man og kuan si Diya aghang gi-order kay mao ni Ma'am Baldi ang kuan 200 ni si Diya pero gihatag na lang ni Diya og 150 kay amiga man mi. Diya kani mga kaang Ako ni gidalang. mao ni ag unom ka kaang wala man siya mag-online tug naman gudron kay kuan gabi man sa ilaha ron. Ako na nang gidalang gamay kay para sulod day ba kay good luck na isang serum. So ma'am mao ni silo ma'am Good luck ni siya nga tanom. kinamahalan dun ni sa kuan sa Dumaguete na sa mga 2,500 na. Sa 2,500 na sa Dumaguete. basta selom day. Diya guys kani pod mahal pod ni guys sa Dumaguete. So gihatag ra ni niya og 300. Daghan man kadug mga basura dari hala lang pang ipaapil og karga sa nag-deliver dari og kuan. Nag-deliver og kanang kaang. Wapa jud siya para Diya guys, gadali mi kay nalagi uwan sa naibagjon sa kaning mga basura hapon ipakarga nila inaguli. Madyo naman malimpo-limpo din mabawasan ang mga basura guys. So magsugod na mi. Nang suwil, tulo. tulog ko lang. Kuwang Jays, ma'am kay Kami butang mais ka ang. Si Pres. Bitaw luoy kay no, mahal ra ba na siya? Mahal kay na siya. Dali na pa pagli, kuha na pa kaya kani lainagnan sa Dumaguete ani kay Ay, milaluni na day. oh minaluni og kani ba kani sa Mao na order. mo ni Orlando kanang mahal kay ni sa dito sa Dumaguete. Og sa Dumaguete mahal kay na sa. Oh, hasta ka lang milaluni. Mao na mahal na siya. Labi na kapugpuntik at Kani ba usayngan ani kani? Rainforest. Mahal man pud na siya dito. Yung kung dapat na kay Facebook ba para Wala oy, akong cellphone sige panggamit sa akong tanan akong anak. so kani Kana cellphone, ang ako na nung cellphone mo na noy. dato na gasugod na si. Okay arong makuan ba Ha? Kamusta naman ka? Good morning. Nag-duty man day ka? Ko nagkatigwang. Asa day ka nga? Ba? Kanang Eskwelahan. lagi ka ng pagkaon ba? Wala kaming mga kuan rin na walay bata. So duty day si Sir Tony guys. So nagyablihan na niya ang pultahan. Kaya ang isud ang mga pagkaon nga gida. So guys, maoring daribit sa likod harang sagbutan sa daghang kadtong sili guys oh, grabe bunga sili. Diyan na guys harang kasagbut na maadto po dari guys i-landscape po ning dapita dari kay luag kadto. Ja labi kadto pananuman banja malagi na hinluonon pa kadto ning likod. So di jud siguro ni namo ni makaya kay nakakadto po ni jang likod ja. Na sajay tanom ng ingani day guys so, pang laban sa mga bad spirit. Diyan yung ibutang daris likod. Diyan daris taas diya kani mga nidaan ni diyang ibutang. So ano isang pulihan guys.
ug lain nga tanom. Karga ma'am agkuan mga sagbot. Uban kay daghang kadtong sagbot kay among gi kuan diri dia. Diya guys, ana ni ipang tugsok guys kay kanihang ipangda nga tanom. Kanang Rain Paris man ni siya guys, kanang nice pud ni siya sa kanang dapit sa pultahan or pud nice pud ni siya og kanang sa indoor. So pwede pud ni isud sa bahay. Diya ni siyang Rain Paris mo kuan ni siya kanang mudako pud. Pero mo nice ni siya og kanang mudako na kay murag green kay siya ba nga kuan sinaw-sinaw. Diya balong ka guys og malipay baghaag tagiza dani nga ning adra ba ko og ganang uban mga tanom kay malagi daghang mga tanom na halin na. Diya mao ra man akong mahalin nga tanom ay ipangda. Diya mahal jud hinuuning Rain Paris guys sa Dumaguete. Dito ko nakakitag mahal na yung tanom. Diya guys aning palitan ning snake plant guys kay nali katong mga dahan-dahang tanom mo na may laing mabutangan nga kaang. Kay ipatraman ka kaang nga dako ang gi-order kay madeg lay po kum order og daghan kay basig ganahan si ma'am. So ani siyang alisdan guys. So ara man pong ibutang dari guys ag katong usa ka tanom nga hangida nga medyo mahalon pud to sa Dumaguete lagi pero barato ra kadto ang gihatag jud ni ma'am kay malagi na butan pag kadto si ma'am na. Salamat kadto jud ma'am. Diya di jud ko magsawag pasalamat nimo ma'am. Salamat ko jud kay imo kong gipa nisalig ka sa pagpatanom nimo na dari si Johong bahay. Diya mao ni siya guys na mahal jud kadto hinuuni sa Dumaguete. So di jud magmahay si ma'am dani ug mudako na ni kay mao jud ni pinaka nice nga mga tanom. So di jud ka magmahay ma'am ug mo dako na ni. Diyan problema lang dali guys kay ug mabubuan ba di or maasikaso ba ni kanang nanglan mo jud siya nga ati manunon lagi diya panggaon lagi pud nato kay napay kinabuhi lagi pud ni mga tanom. Diya guys sa pud itusok guys kay nice pud ni siya kanang arang mahala pud ning tanom dito sa Dumaguete guys. So pud sang gidad-an og duha ka punuan. So nice pud ni siya og mudako na ni. Pwede pud ni siya pang indoor. Anilay malipay lagi si Ma'am Dani diya. Barato ra jud kadto ni hang mga tanom mga gipang tanom ni diya. Diya salamat jud kadto ma'am kay sa imong pagsalig. Diyan amay tay mga duo diri sa Argao pero ako may diyang gisaligan. Salamat kadto nimo ma'am. Salamat sa opportunity ma'am kay maadto man ni makatabang lipod sa akong pamilya. So guys, hanang sugdan dari og landscape diya. Nalagi taligsik guys, agdilaman kay maligo ra ko pahuway ra ko sa maligo ra ko guys nag-ubuli ito sa Cebu. Kuan guys kanang wani mga tanom ganiha guys. So ani landscape putangan ni og mga snake plant nga gagmay diha sa ding lainon ni mga bato nga puti o sa bato nga itim. So guys, daghana kadto buhatonon pero laging dinalian lagi ning among pagkuan kay nalagi bagyo. Ja si ma'am okay ra man tapos si ma'am nga dari mi mga tug ja. Bisid man pud kay nas crystal didto na bilin apay mga hayop. So di jud mi pwedeng dari matug para mahuman din ta ni namo ja. Dali lagi mi kay nagsignal number 2 na lagi kuno dari sa Cebu. Kusog na kuno hangin dito na nawag ko kusog naghangin diyan sa Crystal gihapdi na sila. Kay kusog hangin kuno dito sa Uslob. So asa ni siyang paspasan guys kay arong mahuman ni. Malagi na guys, laban lang inahan. Tanaw ra na guys og mahuman na ni guys. Unsa guys kay ganahan man pud si Ma'am Daning tanuman na kaning gabi-gabi nga stripe. So man po yang itanom dari kay ganahan si Ma'am po Dani. Salamat ako lipay si Ma'am ja. Makakita si Dani sa video. Nga hanggi. Di jud ni kanang landscape guys baka nang
partial ra jud ni pero mag-landscape jud ko guys kanang nice jud kaadto. Diyan saan malagi nang namay bagyo lagi. Sa halaman inon si ma'am ug ganahan si Jahan halaman ni Jang balikan sa nahantod katong sa likod gahatong i-landscape. Guys, maro ri gyud mga tanom dari. Diyan na aday si kuan. Na aday si Princess of the Night dia. Mo guni si Princess of the Night. Kaya magpatanom man ta na sa nahon diyan naman si Princess of the Night. Wala ba ta eh. As idiota yun na limpyo yun na tanan. Dari pa kay rumadali ta. Pero mga pa. Pero ayaw mo ko dugay permuda kay lapak ba yun. Kani amo ni sang alisdan. Kulay puti. Pila dito kabuk doon pa 5? Ha? 5 tong to dito. Di ba ako ano eh? Patra. Dari. Ay na di pungtunganan. Tangka mo na siya. Di kari may itong na diri. Tangtangon na kay ibalhin sa us. Kini lagi tantangon. Oh, kao na. Diyan guys, nagamong ipuli na ah. Kini. Di, dari. Pink. Itarong pud kay nice pud sa tanawon ba. Diyan na ma'am. So nice na kaadto ma'am kay naa diri sa kasilom. Kay good luck man pud na si Jan ja. Gibutangan pud na kag snake plant sa dari nga yellow kay lami pud sa tanawon ja. Kani liging hearts guys kani good luck ni si Ja. Mo na siya ipamutang jud sa mga sud sa bay sa mga bay nga dagko nga nice kadto nga bay ba. So mo ni si Ja. Kaning hearts. So majuntag malipay ka ni ma'am. Ya, salamat kaadto. Sa palitan na dun hadres taas. Kaya na pa may sobra di. Mama, ginutan ako na. Kaso lang naman ko sa mas tundo. Manimo sabi. At mas rugsog po ko ba? Di manawag pa tarong eh. Sa kumanglar ka. Kasi manawag ja. Kini nga. Tulog pa man to. Alam. Wala naghibaw sa itong mga ako. Ja guys, mo ni si Ja guys sa puntahan dapit. Silom ni si Ja kanang kisa tuy mga ganahan nice kadto ni siyang mga tanom. Ja kanang snake plant naman na diha kay wa pa na maalis din na si Ja guys kay gubaon man ang kaang. Ja agdari i-landscape pa ni na sunod nagbalik kay aha pa ni siyang tarengon. Ja katong gikan sa taas dari sa nasa gibutang guys kay sayang po ni snake plant ka nice na rapapod sa tanawon kay labong na kaadto. So mo ni ijang bay dako kaadto. Sa napay tiris dito guys napay mga paano dito kanang alisdanan pud nga mga tanom. Diyan mo na ni ang gitanom ganiha nga snake plant gagmay na. So manindot na ni siya guys ug mabuhi na ni. So mabuhi dali ra man kadto ni mabuhi ni mga snake plant ja kani pud. Nice pud ni siya kay ganahan pud na si ma'am. So wala kay butang sa kaang kay wa na man siya kaang nga butangan. So daring dapita guys wa pa jud na lihok kay huwag kadtong mga tanom. Jagdad to sa tong gitanum-tanuman og mga kuan kay arong ay naas taas gali pud to may mga snake plant dito alis danon pa na. Nakakadto jang bahay guys. So grabe nakagaan ja. Si Jaray nagpujo dani. Ito guys wa si Dani nagpujo na si just gawas. Salamat kadto ma'am. Kay ja guys, before mo uli sa kakugwalik dari sa taas. Oh, di ba? Nice. Ja, wa na mining video sa mga kwarto ni ja guys kay amo naman ang gi-video sa una ang nakagaan sa kadtong kwarto. Nice in the Lord si ja guys na Ja, wa na kuning sa kadadto kay wa na kanang hapon na pud.
Hapit na mo alas 4. Diya tuwa silang duha guys kanang nanimo. Nais ka dun sa mga kwarto sa taas. So nakakita naman mo sa una sa video. Kay nag-vlog naman mi dari sa una guys. So arang nakaadyo ni si og bye. Ja magawas po ta dari guys atong tan-awon daw nais nakaadyo. So nalimpyo na. So gani ha guys pag abutan mo diri arang kakalat pa ni kaadyo. So karon nalimpyo na si ja. O di ba? Pero ang kanang birhin guys sa hapan ng tamnan pa na tanom dito nga kanang pwedeng ibutang sa birhin kanang mubuwak. So harang gitanong guys to dito sa likod na ibutang. Itong mga mabuhi na nag-stick brand among gipang ibot lagi to. Diya ikuhaon ra ng mga sagbot dari guys diya. Tanaw ta dari guys ang bagong gipang tanom. Kani si Jang kuan. Kay ganahan man si Jadani. Kani si Jana ganahan si Jadani. Kani gabi-gabi ha ganahan si Jagani. So mo ni Jang ipadaan ha guys ganahan si Jadana anja tulo na si kakaang. Jag-usa di adari di Diya dali ra man kadudyo na si Jang mudaghan. Diya ka na po bago nang binalhin. Diya ka ni guys. Mubuwak ni sag puti nga humot. Kay mabuhi na ni mo niyang ibutang dadto sa birhin. Kana magsigisag pamuwak ba nga puti. Diya mao ni guys. Diya ganahan jud dani yung kalipay ni si Jana kalipay. Diya hapon sang gitamnan og kalipay daris kaang kanina ang kalipay man ni. So mao to guys. Kanang maghinay-hinay na pud mi kay naalgay bagyo ja kanang basura na kuhaon ra na. Ja salamat ka jo ma'am. Salamat madam, I love you. Oh, sige na. Ayaw na ko dito. Salamat Sir Tony. Thank you. Salamat sa mga grasya. Madam, amping ko ka diha. Nami Pila ka kabulan sa dito na po? Pila na po ka wa pa ko kay bawo pila ka bulan ko pero murag dali ra. Kay schedule naman sa kupira. O sige, salamat. Ato na may. Ayo. Kay murag mubagsak na ra ba ang ulan. Diya salamat sa mga grasya. Salamat Sir Tony. Salamat. Ay sa ato sa ning konon diay. Nag iuban na lang na diha. Ay adin na aron ako lisod din. So nakalisod-lisod di sa salamat day kado sa bugas nga pula. Di yung Kanang- kay ng pula, murag sag. Pero lami kay na siya. Tamis. Basta sa pila-pila, nindot lami. Lami. Lahi ra Ato mas rin sa chemical. gikan sir. Diya rin, yung pila-pilan nga gamay. Basta na nice na gidahang Madam. backyard. Pero wa pa mi mahuman kuan pa na. Partial. Kanang partial pa na. Sige. Sa salamat. Salamat. Magbalik na mo diha buhay na. Nice kay sa tanawon diriban kana. Oh, kana i-ana pa na nako. Tuhan pa na. Ja, bye. Agi sa mi. So, ano to guys? So guys, alas 5 na wa pa mi makasakay kay ag mga bus punuan. Ito sila uwan.